Kapin sa 200 ka livelihood toolkits ang gipang-apod-apod sa Technical Education and Skills Development Authority sa mga nakahuman og technical vocational courses sa Dumaguete City. Magamit nila ni sa pagsugod og mga ginagmayng negosyo o sa ilang trabaho na konektado sa kursong ilang gitun-an. We have a total of 244 toolkits. 72 is atong mga estudyante sa Diploma in Tourism Technology. 66 kabuok sa Diploma in Software Engineering Technology. 76 Diploma in Digital Arts Technology. And then natin 30 ka toolkits nga atong ipanghatag on food processing, on sugar concentration. Gikan sa mga pribadong tunghaan na partner sa TESDA ang mga nakadawat sa maong ayuda. Usa ni sa mga aktibidad labot sa pagsaulog sa ika-29 anibersaryo sa TESDA ug National Tech Voc Day sa Dumaguete City. Gitawag na World Cafe of Opportunities ang maong selebrasyon na naglangkob sab og local jobs fair, enrollment sa TESDA programs ug libreng skills demonstration. Malipayong gianunsyo ni Gumahad na adunay mga na-hired on the spot sa ilang job fair. Ang atoang mga hired on the spots niabot na siya og 28 kabuok. Mostly gyud ang natong na-hired on the spots are mga locals. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa maayong balita sa Central Visayas.